Day, unsa man ako nadunggan nga balita? Nagdibastad man ko na ni mo Snowy. Oh, Nga naman ko, no? wa ko makagusto niya. O gusto pa, wa ko'y panahon, ana. Wa kay panahon, ana? Or dili lang gudi mo siya type? Kay lahi imong type? Ha? Kitsa man? Sus, pabumbuang pag siya. Si Martin, good. Oh, kung si Martin, ganun dili good. Siya good akong crush, sukad pa sa una. Sa ato pa, kung manguyab siya ni mo, sugto ni mo siya dayon? Yep, without hesitation. So, kita na? Yes, kita na. Ingon anak ka dali? Basig binuang nining imo ha? Ha? Ah, ako nga babae, maupaing na ni mo, ana? Ana, gusto lang ko may bawo nga love lagi kay ka. Ug tinud-an ning ako Dugay na sa kong nakagusto ni mo, Martin. Mauhinungdan nga wati ka dugay-dugaya sa pagsukot. I love you. I love you too. Oh, nga nawa malagi mo magkuyog ni Martin. Nilikay ko eh. Ha? Nga naman? Ambot ba? Sukad nga nakauyab mi no. Lahi naman akong gibati. Na-overwhelmed lang siguro ka, oy, ka muna. Mao siguro. Murag sa sobra na akong kalipay ba? Murag naglisod akong show sa akong love dito niya. Ayaw gyud upakampante, ana. Kay ba sila niya bawa na niya siya nimo? Ha? Iyaton ti karon sa inyo, babe. Ha? Ayaw lang uy. Maikog tani mo. Ha? Uy, ngano ko tang maikog man kana ko nga uyab man ta. Ug usa pa, gusto na ko nga serbisyohan ti ka. Pero dili man ko ganahan, ana. Naibaw man ko ba nga nauwaw lang ka. Pero babe, ingon ani mo gyud ang relasyon ba? Give and take. Basta kay dili ko. Ihay tag uli. Ay, ako may nabantayan ko nimo ana. So kada nga nagkauyab ta. Ug nakapangutanan lang sa ko nimo. If love ba gyud ko nimo. Ha? Mag-call off lang una ka, ana. Unsa? Karon pag mo nag-cool off, nga pila ka adlaw na lang graduation na nato. Mo may gusto niya. Gay na nabitaw ka, tanawa. Basta wala siya makasabot nimo. Ikaw, wa ba gyud ka makasabot si Makogalingon? Nakasabot ako, day. Og sigurado na ko nga love na ko siya. Maong plano na ko nga makigistorya niya human sa atong graduation. Congrats na to, guys! Congrats! Congrats na to! Asa mo ka sa Martin? Taas sa giog, Oh, Nangita kang Martin, no? oo. Makigistorya na ko niya, day. Taas sa gawa sa campus. Ado, yun. Kibasig muli na to. Unsa? Gusto nimo nga i-fix na mo ang atong relasyon? Oh, Martin. Sorry kayo, pero gusto na ko mamawi ni mo. Ana, I'm sorry. Mularga ko sa Manila. Ato na ko dito mo eskwela. Ug naibaw ko nga dili mo work nato ang LDR. Maong sorry kaya. Pero mas maayo nang maklaro nga buwag na ta. Martin, Recorded by Radio Mo TV. Tanawa na hinuon na ron. Nagkilak-hilak na ka. sakit bago kaya kibuhat na ko, day. Nahibaw ko nga nasakitan siya sa imong treatment niya. Mong ayaw pagpa-victim, diha. Kalimti na lang siya ang pag-focus imong pagtrabaho. Kay wala siya kay mahimo. Kay wala sa siya din sa Cebu. Day, nakabanday ko ni mo rin ba nga gaano kay kagnaong? Nakamove on na ba akong amiga? O, day, uy. Tulo ka tuig na po baya so kanya nagbuwag ni. Dugay-dugay na magyudi ay no? O niyon sa man?
Andam na ba ka nga makamit og laing lalaki? Dili ko sure kung andam na ba ko, pero dili na ko mahadok nga musuway. Og depende sa lalaki nga ako makaila. What if ipaila-ila ti ka sa akong kauban sa trabaho? Okay na nimo? Kung tanaw ni mo magkasinabot mi, okay ra. Way problema. Sige, sige. Ako siyang ingnon ha. Yabaga ko di ay. Mao lagi. Thank you, Bert, ha. Thank you, Samsa. Wa ko magdahom nga magkasinabot ang ingon ani. Basta ko. Karon pa ko nagkasugat og babae nga pareha nimo. Bert. Wow! Dalian niya nagkasinabot, God. Mao lagi dayo eh. Na-shock bitaw ko. Gaan kit kaya kung buot niya. Aw, kung manguyab nimo, sugta dayon. I love you. Oh. Nakalitan ka no? Basta gani ko. Nakalitan ko nga wala siya di ining akong gibati para nimo. Magpangita na kay ko nimo, An. I love you too, na said Bert. So, kita na? Oh, kita na. Yes! Dili na sad ako makontak si Bert. Kung dili pa nang ko magkunahon na ang PC ni siya, mangluod na gyud ko. Sikim ko kalipong, uy. Nga naman ka ni? Oh. Dili ka. Magpiti ko siguro. Kinuo ko. Positive. Mablos ko. Akong bahibaon din si Bert, ani. Ato na ko sa opisina. Pabuta lang, ma'am. Di pa pwedeng pasulan sa sud. Oh, Ana? Uy, ginuo ko nga niya ka dinhi. na ako'y tuyo ni Bert. Ayaw dinhi. Tana, ato ta mag-istorya sa unahan. Ngano di ay? Nagkagubot sud sa opisina. Kinaini adto ang asawa ni Bert. Unsa? Asawa? Mauna. Dahil surigid kaayo. Wag dito kay nga minyo this Bert. Unsa? Sorry, An. Sorry? Sorry. Muingon na kag sorry? Ingon na ba kasayon para nimo? Ha, Bert? Bert, pila ka tuong igawa ko musunog ko sa karelasyon. Kinadlo kong masakitan. Natagam ko. Unya karon, moro na gyapon ako makuha diha nimo. Oh, naibaw ko nga sa'yo pang akong gibuhat. Pero wala ko mapugi ang akong kaugalingon kay mahal ti ka. Mahal ng kaitikaan. Pero bisag unsaon. Dili na gilita pwede. Sorry kung nakasama ko pa ko sa imong kinabuhi. Pero kini mo itiman eh. Wa naman po udta pero dili mawa ang akong love ni mo, An. Bert, sakit. Grabe ka sakit. Pero aron magmalinaw na lang sa tanan. Gipili na ako nga itago na lang ang akong pagmabtos. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Ana nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan, Why Can't It Be? Ato na kapuyo sa badyan? Oy, day, Ana. Kay gusto mo sa akong kapuyo nga ato na may mo puyo sa badyan. Uniha, dili na day ka mo duaw na mo din hiday. Bitaw, day. Daawas at mi din hiday, oy. Tama, maduaw ko dinhi. Pero dili lang ko man saad kung kanus ha. Nala, sige.
Amping baya pirmi, ha? Ma. Ang ko dinis bayo nga wa si ate. Bayon ta tuog naa si ate kay malingaw migtapi. Maayo! Maayo! Kinsa man ron? Day, anak! Kuharing isda, day! Aring isda, day, oh. Uy, hala. Wara ba may kabayad anak te? Kuha lang na, bayad na na. Ha? Kinsa may kabayad anak? Si Elena, Uy, gibayaran na din ni ate? Hain mas ate. tuwa sa may badyan ay. Gitawagan magani ko niya nga pahatad mo dinig isda kay siya bahala ang mo bayad. Mao ba te? Oh, sige na, kuhaan na ni. Kay ako pa ni isuroy ang ubang mga isda na ako. Kabuutan ko sa imong maguwang. Mao lagi maoy. Bisag layo siya no pero naguna-una lang gyapon siya nato. Ay, tawagin niya to. O niya pasalamati. Manawag unta ko nimo te. Naunahan man hinuon ko nimo. Ngano ba di? Masabi mo tuyo. Magpasalamat ra gud Miss Isda nga imong gipadagod. Aw. Tulo sa mga mo sa alkoy te. Mutungan ako diha day, uy. Dili lang ko musaad kung kanusa. Oh. Sige te, amping diha ha. Maayon tag mo ari si Ate Elena, uy. Kay gimingaw na kay kuniya. Oh. Uy. Unsa man yung sounds nga kusog man kaayo? Recorded by Radio Mo TV. Diana! Ate, uy. May buong malantag diin nagikan ang sounds. Uy, sa inyo ding multicab. Hi, Miss Mama Papa. Diya sa sote. Di ako'y da para ninyo. Tabagi ko gakot, B. Kadaghan gud ining imong gipangdaday. Amuan ni tanan. Para inyohan na, Ma. Ako, te. Wa di ay? Mahimo ka na nga pirangga man kay kana akong pagkamanghod, ha? Naagid na, uy, syempre. Salamat, te. Uy, kadiyot sa. Naaway nalimtan. Unsa may among nalimtan, te? Nakalimot gid mo unsarong pitsaha, da. Uy. Hala. Birthday man di ay ni mo ron, Inday Helena. Maayo pas, Mama, kay nakainomdom sa kong birthday. Hala, birthday madero ni mo, te, no? Happy birthday, te. Happy birthday, Nak! Okay, birthday man rin ako. Magloto taglami nga pagkaon. O magpa-games ko. Yay! Happy birthday to you. Happy birthday. Anya, Mapa. Day, mabalik na mi sa magipuyan, ha? Nahala, sige, nak. Amping baya dito, ha? Pagaduawa baya mi diniday, ha? Bitaw, te. Duawa in taon mi dinhi. Ayaw magkabala ka. Kay makalit akong tunga din sa ato. Uy, anya, eto na ko, ha? Kay gibusinahan ako sa kong partner. Mao ba? Uy, maayo hinuon. Naunsa man nun si mama? Ay, sige, sige. Magpaabot ni mo dere. Ay, salamat in taon sa Ginoo. Ma? Kinsa na imong gikasulti nga malipayon man kaayo ka? Si ate ni mo, Elena. Nakadaog ko no siya sa swertres. Mao ba? Makiksuli ako ni Ate Mabi. Hello, te. Hello, day. Tinuod, te, nga nakadaog ka sortres? Oo, day. Pila man sa daog ni mo, te? 33K. Ha? Uy, dako agod. Ay, gikaloyan in town, day. Hatagi niya kung balato, te, ha? Siyempre.
Sige lang, muanhan ako diha. Kay pangatagan ta mo. Salamat eh! Wa pa man ginmaari si ate, uy. Ana! Ma? Ay, nag-unsa pa man kalihas gawas nga gabiin naman. Ay, suod na diri, uy. Gawat-wat ko ni ate, ma. Basig mo ulit to siya ron. Di na tumuabot, uy, kay gabiin na. Suod na diri, og trangkahin na ng pultahan. O, ma. Tuog na lang ko eh. Kaya di na gito maabot si ate Elena. Oh. Uy. Ganun niya may dugo din eh. Ma? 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 Ay, kano ka? Ganun niya may dugo din eh, ma. Kasi dugo ba? Tanawa na gud, ma. Dahil dugo sa sahog ko. Oo da. Ug labas pa kaayo ning dugo Kisa may nasamad. Wa may nasamad na to. Kasi papa ni mo to aman sa among kwarto na tuog na manggani to. Ay basig na ating nga mananap ka nagbugno ug nasamad ug din hiniagi. Ay sige na lang, lipiyuhin na lang na ang mga tuog na ta. Nakatuog na sila sa mama o papa. Pero ako, wapag yung kudok ka Ay, naglipugin ko. Kundiin gikan ang duko nga naa sa sala. Uy, unsa ba itong nilagapak? Wa may tao din sa sala. Kisa tong namunal, ana? Oh, ma? Sa man to ha? Ano ni paka man tong lamisa? Nakamata na noon ko na kay kusog kayo pagkabunal. Nahibuong bitaw ko pa kasi nagbunal sa atong lamisa. Nga naman ka, ni? Saan na bang orasa? Alas 12:39 na pa. Uy, sige na. Matuog lang tagbalik. Nainanawag ni mo, ma. Ikay tupag. Masig si ate na nimo ang nanawag. I-loudspeaker lang aron makadungog ni. Oo, ma. Si ate gide ang nanawag. Hello, te. Hello, Ana. Kinsa ni? Ang kaipo ni Elena. Kuya? Ikaw din ni? Kuya Berto? Oh, Ikaw malagyan nanawag. Asa man ni si ate? nagbribaw lang ko ninyo nga si Elena naghiko kong patay na. Unsa? Unsa ba ni kita buha? Ganun na batay ba si Elena? Unsa man din nahitabo, kuya? Sa man ha, nag-away mo sa akong anak? Saman tito, Unya nga nung namatay mo ng akong anak ha? huwag ko may bao. Kung sa hinungdan nga, pagpakamatay siya. Basta lang wala ako naabtan nga may basiyo sa hilo sa ilaga sa iyang kapag. Dako nga kung pagtuo nga ba niyang yung giinom. Ginoo ko. Ganong imo ba ning gibuhat na? Ganong nagpakamatay ka man? Maod ito, ma. Maod ito nakita na itong dugo. O katong na nilagapak sa lamisa na to. Nagparamdam dito si Ate Elena. Ate Elena! Ate! Mao'y sulti sa kapoyo ni ate, nga nainom ko no og hilo sa ilaga ang akong maguwang. Ug mao'y hinungdan nga namatay kini. Pero naglipog sad ko, nga nung wa man magbuwa-buwa ang baba ni ate kun niinom pa siya gilo. Sa pagkakaroon, padayon pa mi nangita og gustisya kun unsa gihinungdan sa kamatayon ni Ate Elena. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga galang kaagi ni Ana nga taga Alcoy, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan kabilang buhay. Agi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga sukin di paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, takang salamat sa inyo. Ma, imo niyo. Uy, unsa maninak? Nganong gihatagan makuni mo kwarta? Ang karang 3,000, ipalit na sa imong mga tambal. Ay, oo niya, kaning pila ni, uy. Si Timil man lagi ni, kadako gudaan ni. Ipalit na kung sa'y gusto nimong paliton, ma. Uy, unsaon man ni nako, ngini araman ko sa bahay, permi. Tunga na lang mini papa ni mo, ani, ha? Ayaw, ma. Imo ra na. Kamasag kang papa. Ah, salamat kaayo, nak. May love you kog samot ni mo tungod sa imong kabuotan, babe. Sus. Ikaw, ha? Ulog-ulogang sa kay ka, ha? Tinuod bitong? Swerte masad kay ko kay nakauyab kog buutan og grabe ka masinabuton. Wa na ko'y pangitaon pa. Maayo pa ka. Ako na apa. O, unsa man? Dili pa di ka kontento na to? Dili. Ngano ikaw? Kontento na day ka ngayon ani lang ta? Na dili ta magpakasal? Kay, di pa nag-istorya naman ta, na? Di pa na pwede sa pagkakaroon. Napakoy kipa-eskwela nga mga igsuon. Tabangan gani ti ka, di ba? Isad gani ko ganahan. Kay ako lang responsibilidad. Bahala ka. Babe, naibaw ko nga nangandoy ka. Mamahimong inahan. O makaanak og daghan. Matuman na tanan ba? Pero sa pagkakaroon, dili pa. Juan, 11 years na tang manag-uyab. Ang pangutan akong kanusa pa kaandam. Ha? Kanusa pa man. Mahitabo. Sabay? Di mahitabo nga si Kay mo pakaslan, bay. Suma, magig ka sa mga salida, bay. Nga tag-as kay ilang relasyon, unya, di ay sila mo ay nagkadayon. Kay mapulan ang usag-usa, uy. Unya, ma-full out of love ang usag-usa. Ay pagsultihan na eh. Oh, Nang nakalayan na mo ni Kay, Oh. love kay namong usag-usa. sa pagkakaroon. Pero, kung imo pagyud ng dugay-dugayon, bay, aw, babay, Kay. Unsa? Sakto ang imong amigo dong. Kamu banggod ang akong gihuna-una, ma? Nak, dili minimo obligasyon. Oo, nahibaw ko nga gusto kang mutabang namo, pero hunahuna asad imong kaugalingon. Usap pa, kung gusto gid kang mutabang, pwede pa man gihapon kang mutabang bisan minyo ka na. Ma, Sige na, para makaapo na sad mi. Pagpakasal na mo. Hoy, nga naman ka, babe. Nakay gusto isulti? Ganin na rin ka nagsikik tutok na ko. babe, magpakasal na ta. Ha? Nga ano bang kakalit man mo ni sulti, ana?
Kay gusto ko nga makapaniguro nga dili ka mailog sa ukan. Labanggod ka iti ka kay. Og love sad kaayo ti kahuan. Maong sige. Magpakasal ko nimo. Karon nga ako na magika. Dili na ka mailog sa lain pa. Gikan ako. Basta kay ang tingi lang gid ko. O gatagi kong daghang anak. Siyempre. Sige na. Sugdalan na ito buhat ang atang kamugan. Ay! Uy! Babe! Ibutang ko ba? Dili ko. Uy, mag-utusok kang gabi una. Unsa naman, kumusta? Nanabay sol? Positive na? Negative, babe. Oh. Dili gyapon ko maptos. Babe. Dili ka ako baog? Recorded by Radio Mo TV. Tanawa, kumpiyansa kay ka eh. Kampante ra kay ka nga unya na mo magminyo ni kay makaanak na mo gustuhon ninyo. Nawa. Ay, mao lagi. Pila ka buwan naming sigig suway. Pero huwag hapon siya mumabdos. Bay, mas maayo bay no? Pa-check up na lang mo. Aron masiguro. Unsa? Diana, nako ang result. Dok, may problema ba? Makaanak pa ba Dok? Ang imong asawa makahimo ba? Pero ikaw, mao'y dili na, mister. Unsa? Baog ko. Wansak ko na ko ng anak, babe! Bago ko! Bago ko dako! Indutil ko! Huwag ko yayo! Wa kay sa! Usawa! Usawa! Ako ni Satanan! Juan, please! Piyari ko! Babe! Piyari ko! Mao di ay ni ani dinhi. Kay gipabiya di ay nimo. Unsa? Nasa diya sa inyo, ma? Oh. Naunsa man in taon kahuan oy. Istoryahin ninyong tarong sa imong asawa kung sa isabot ninyo. Dili kay paagi nimong ingon ani. Magbuwag ta. Unsa? Dako na kay kugusik nga panahon nimo. Kung dili matuman ang imong pangandoy nga makaanak. Gusto ra ba ka makaanak og daghan? Kung imo kong mabana. Juan, Ay gabala ka. Liho ko nako ang atong annulment. dili ko musugot. Unsa? Di ko musugot na mauha ka na ako. Kung di nahatagan og anak, anak pagbuot sa Ginoo. Masagdan nato ko doon sa may plano sa Ginoo natong duha. Ana, magbahay ra ka kung dili ka musugot na magbuwag ta. Ay, sakto na na. Sige, ginom ni mo eh. Gusto na na. Sakto down.
Tagay ba? Tagay! Kada adlaw na lang yung kang hubogawan? Ha? Ano mo reklamo man ka? Ano ka makaw yun? Ako na, layas na lang din eh. Biyae ko din eh. Juan. Kadit lang. Nga naman. Ato ta sa akong bahay magtiwas. Hindi mong asawa. Di ba niingon ka nga rin ka? Oo, pero di na siya makabuot na ako. Tana. Sige, Juan. Pagtagbaw. Oh, yan naman. So may gusto ni mo? Nahibaw kong gibuhatin mo para pasakitan ko. Aron ako na mismo may mulayas din eh. Ingon ana na ba yung kakadesperado? Nga nagdarig yung kagbabay din eh? Ha? O sige. Ihatag na ako imong gusto. Mulayas na ko din eh. Og magbuwag ta. Kaya abi mo, gikapoy na ko. O niya unsa naman, nalipay na ka. Nganong ni undang makas imong kabuang, padayon na. Kadto hinuog na apaske, dili ka mo undang og inom. Nga nagdapat yung kagbabae dito sa inyo. Ma, Si Kay na lang ang nagpabilin diha nimo og dawat ka bisag dili ka makahatag og anak. Pero imo lang yung giusikan. Nagbinugo ka man, Juan. mo. Nagunsa man ka din eh. Okay, pasilo ako. Pasilo ako. Sorry, nagbinugo ko. Nagsago lang ganang akong emosyon at tuhi kayo na. Wala akong makasabot na ako. Maung gusto na ko nga mabiya ka. Nahibaw ka bagot sa kasakit imong gibuhat. Naibaw ko. Mao gani mga ko pa sa ilunin mo. Please. Hatagi kong lang chance. Pagsugod nagbalik. Love ka, di ko. Swerte ka. Love sad kaayo, di ka. Ug wa man sa ko'y planong hangtod sa hangtod na mo biya, di bukod. Di paabot naman ako nga makarealize ka. Oh. Thank you, babe. Thank you. Nagpasalamat gid ko nga grabe ang pagmahal o pagsabot ni Kay nako. Ug sukan atong hitabua. Wa naggi ko magbuhat og mga butang nga makapasakit niya. Dinhi na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ni akong suwatampo. More power, R. Ermen. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Bandila Tubuso, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jen. Recorded by Radio Mo TV.
eh. Gutom na kay ko. Antusa sa lang na mo kagutom dong ha. Ewa ko man maabot sa mama ko. Jen! Jen, boy! Mga apo! Sino nalo diha! Lala. La, dayon lang! Oh, asa man ang inyong mama? Wa pa man mauli la. Mangita ko rito siya kwarta. Lala. Lala. Oh, Gutom kayo ko, Lala. piin taon kaluoy baya in taon ninyo oy. Ay di ay ko gida nga pagkaon. Hala, pangaon mo ini Jen. Maayo di ay kay gianhin mo sa inyong lola. O ma, og nagdasig pagkaon. Nadugay man lagi ka ma. Ay oo, kay nahadiin-diin pa ko pangutang og kwarta aron ikapalit na tong pagkaon. Luuya na to ma oy. Niglisod man ta sa tong pagkaon. Kunia pa lang unta uban nato si Papa nimo day. Dili unta ta makalisod og maayo. Saon nga iya man tang gibiyaan. Unsa di inungtan ma? Nga ding gibiyaan tang papa. Wa ka pa'y tuig nga atong tungura. Nga gibiyaan ta sa inyong amahan. Dong, maluoy ka na ako, Dong. Ayaw itaw kong biyahe, Dong. Sus, wala ko'y gugmani mo, Joyce. Pasaylo lagi ko. Biyaan ka. Dong, maluoy ka. Ayaw kong biyahe. Maluoy ka sa tong anak, Dong. Dong, ma! May mga panahon nga magsige na lang yun biglalis. Gamayng butang, away dayon. Init kayo ang among mga tungod sa kalisod. Hangtod nga ni biyas papa na to ma. O anak, Nya, hain naman din rin sa papa ma. nakadungog ko nga may kaipon na siyang laing babae. Ug wa ko mahibaw kung nahain na sila magpuyo. Luuya din na to masa. Sige lang, nak. Bisan pa man og wa ang inyong amahan o banato. Pero maningkamot magyud ko nga mabuhi ta mo. Salamat ma ha. Og ikaw, pagtarong gid og eskwela, ha? Aron makatabang ka sa imong mga manghod. O ma. Ma, happy tabi ang aglis klase. Mag-enroll na ko ha. Jean, anak, mahimong muhangyo nimo? Unsa man na ma? Kuan manggod. Nahibaw mangyog ka nga na ako'y trabaho isip tindera, di ba? Og na kay mga manghod nga anging bantayan. Mahimong dili lang una ka mo eskwela. Ikaw lang unibantay sa imong mga manghod. Ma. Recorded by Radio Mo TV. Mahimo ba, Jean? Ma, pa-eskwelahan lang ko. Anak, Maluoy taon ka na ako, ma. Pa-eskwelahan lang ko high school. hunya day. Kinsa man itang mo bantay sa imong mga manghod. Ako lang ang iyon si Lola, ma. Nga siya mo bantay sa akong mga manghod. Nahala, sige. Sabuta si Lola nimo. Wa na'y problema. Ako'y bantayan ang imong mga manghod. Og ako na sa'y bahala nga mohatod nila sa eskwelahan. Salamat, Lola. Unsa man ikaw nakapa-enroll ka na? Wa pala. Pa-enroll dayon kay basig mauwahi ka. Ay, thank you, Lord.
mapa-enroll gid taon ko. Makaskwela na gid ko ka high school. Jen! Jen! Uy, Hi! hala! Jimboy, ikaw lagi na! Ako'y taon. Mamana ka pa-enroll? Oh, ikaw? Manasab. Abi na ako, di ka mo eskwela. Hapit yun. Kay dili man mo sugot sa mama. Uy, sayang sa kayo, di ka mo eskwela, uy. Mao gani. Oy na ako ni mag-Jimboy ha. Kay nabi ako yung mga manghod nga akong bantayan. Doon nga nalang tag-uli, uy. Mupauli naman sag ko. On ka na pa-enroll ka na. Nalipay sad bitaw ko la. Kay maka-eskwela na gid ko ka high school. Unya niya naman ka, mupauli na lang ko. Sige lala. O, paibawa lang niyo ako hakon ka doon sa inyong klase, kaya ako na'y mahibaw sa imong mga mangot. O lala. Mayo gani kinakamata kog sayo. Jen? Ma? Uy, kasayo gud nimong nagtikaw-tikaw diha. Naghigay kog sayo, ma. Kay sugod na ba ang klase ron? Aw, di ay no? Anahala, sige. Kay karong taod-taod, ako na ni pamukhaw nimong mga manghod. Aron makaandam na sila inig-abot ni lola nimo. Thank you, Lord. Kinaka-eskwela na cute ko. Uy, Jen! Oh, Jimboy! Kanina rin ito nakabantay, di ba? Nagsige lang tagnisi. Imo rin kong gibantayan, ha? Nalipay lang ko na ko nauna, good Jim. Ha? Nga naman? Kinaka-eskwela man ko. Aw, mao di ay. Ay, dali na, uy. Pangintao na natong atong room. Dali eras panahon sa. Wala may bawi. Apit na ta mag-graduate sa high school. Mao gyud. More lang gyud gwa. Mao. Jen, wam tay classes sunod subject. Ato ta dito ilawom sa manggamang lingkod na. Ngano man? Ato lang ta dito kay bugnaw man. Aron sa ba magkasulti tag maayo. Sige. Nindo ta din uy. Bugnaw king hangin. Mao gyud. Ay. Ay. Noon sa ka uy. Nangupaw manggod ka. Huot akong dugan. Pag sure uy, nga naman. Uy, elang ko gikapa. Kabugnaw gud si mong kamot. Ang ano day ka? Kuan kay naunta ko'y isulti nimo. Ang sa may sulti mo na ako. Uy, di ka masuko. Dili lagi. Ang sa man na. I love you, Jin. Jimboy. Mao di nga namugnaw ka. Kay mao din ay gusto nimo isulti na ako. Ang I love you. Sorry, Gina. Dugay naman ta nina kung isulti nimo ba, pero nagduha-duha lang ko kay tingalig masuko ka na ako ba? Jimboy. Mao na, Jin. Love ti ka. May chance ka ako nimo? Jimboy. Ibaw bagit ka sa mong sitwasyon ha. Nga pobre ka ayaw mi. Kay gibiyaan mi sa mong amahan. Ug ang amo lang mama ang nagbuhi namo. Ug ang among apuhan. Jin, Sorry kaayo ha. Dili pa mong ko gusto nga musod-an ang mga butanga. Dili pa ko gusto nga mag-uyab-uyab. Gusto pa ko makatabang sa akong mga ginikanan. okay ra, Jin. Wa masag ko magdali. Makapaabot ra ko kung kanusa ka maluoy na ko, Jin. Salamat, Jimboy. Parang di ba Sa pagpanguyab ni Jimboy na ako, wa gyud ako dawatang iyang gugma. Hangtod nga nilabay ang pila ka tuig nga nilinguha siya nako, ako na siyang gisugot. Sa pagkakaroon, miniyo na mi ug may duha na mi ka anak. Wa sab ko magbahay kay pinangga man kaayo kaniya. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mau ka mga higalang kaagi ni Jen nga taga Bandila
Tubuso, Negros Occidental. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan, ako muna. Mabuti nang mag-isa. Ang kaagi gibuhatan o doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamina. Hindi ko'y mapapabayaan. Unsa naman ta, ani? Magsige na lang tag-igon, ani. Magsigig budget sa tong kwarta. Inilagay ron ang halin sa tindahan. Ano di pag ikaw magkasabot? Una-una ako, no? Nga ako naman mo'y naghatag og kwarta ni Panimaya. Ha? Ikaw sa bote mo ipasabot. Nga nagpapuhi lang yun mo. Baita. Kadaadlaw na naging sila sa mamagpapa mag-away bahin sa kwarta. Ayaw kalimot, ana. Abi ani eh. Pero sige lang. Pero tinabagay na ta. Basta makahuman lang gyud ko sa akong pag-eskwela. Motrabaho gyud kog maayo para makatabang ko nila. Nak, murag tigi ka maka-eskwela sa college. Nga naman pa. Di ako kaya, nak. Grabe na kikahinay nga itong negosyo. Nag-eskwela pang imo mga magwag sa college. O dili na ako kaya ang tuition fee. Kung hasta pa, eskwelahon ka pa na ako. Pasensya kikaya, nak, ha? Pa, ngano na ingon man taan ni? Unsa di problema sa itong negosyo? Di ba, dili man ingon ani sa una? Oh. Ay. Gaba na siguro ni nako, nak. Gaba? Anak. Sige lang. Ay lang ka malaka. Mamawi ko. Basta sa pagkakaroon, mga hayo una ko pagsabot nimo. Kung usa may desisyon ako. Una-una, nga, para na sa imong kaayuhan. Pa. So, tinuod ko di ayan tabi-tabi nga nakalisod ang imong pamilya ni na. Wa ko mahibaw kung diin mo gikan anang balita ah. Pero wa naman siguro may labot ana. Oh, may labot yun may uy. Kapatug-tuga kag eskwela din sa private school. Nya, wala mo'y kwarta. Ha? Wa mo mabilong din uy. Nga naman, ikaw ba day tag-iya sa eskwelahan para magbuot ka kung kinsa mo imo eskwela din, he? Oh my God! Ayaw kong igna nga labanan ni mo ni babayan ali. Labanan ako ang mga taong inyong hilabtan, bisan og waysa ninyo. Che! Okay ra ka? Okay ra. Salamat ha. Pero, di ba mga amiga man to nimo? Sa una. Pero dili ko ganahan ng mga amigang traidor. Libakod na kayo nagtalikod nimo. Mao ba? Grabiha sad kud. Kaayo. Pero, I think, ikaw, dili makaingon ana, right? Dili na mahitabo. Maamiga or dili, dili na ko batasan nga manaot og tao. Good. So, amiga na ta ha? Ako din sila. Ikaw? Nina. Na, pero day, kay palabis og salig sa mga ingon-an ng klasiya sa pagkatao, ha? Nga naman, day. Mga kwartahan ba yan na
Di na makig-amiga nimo kung uyamo tra ka oy. Day, dili sa ko makaingon ana, uy. Kaysa napay kwarta si Papa, dili man ko mamili og amika. Bas hindi og pareha siya nako. Tinod-anay nga klase sa pagka-amika. O ikaw, basta kay sulti ko nimo. Lain na ato dahil ba? Mag-out of town si Papa nimo? Ha? Wa man siya moingon. Nga naman? Kuan, kining... Nakita mo to na ko siya ganina nga nigawa sa inyo nga naida nga malita. Unsa? Tuan na. Nilayas na, oy. Unsa? Nga naman, ma. Ay, dili na bagay magkasinabot bisag saon. Ligsabot mi nga magbuwag na lang. Ay, mauto pagbatada ko. Wa na diha. Hasta yung mga sinina. Gibiyaan ta ni Papa. O gang nakapisit pagyod. Gawa ka niya dadaa. Ako pa'y mo pakaon ni mo nga dili man ti ka anak. Unsa, ma? Recorded by Radio Mo TV. Dili ti ka anak. Anak kas kapit sa imong amahan. Pero bisan pa man, gidawat ti ka. Kay kaya man yung suportaan ng among pamilya. Pero karon nga pordoy na ng pordoy ng imong amahan, ay mas maayo pagbulayas na lang pod ka. Ma. Mao ba? Grabe yasan si mong papa, uy. Mao bitaw naglagot ko niya. Siya may hinungdan ko nga doon na igon ani akong kinabuhi, tay. Mao di galahi ko na pagtagad ni Mama din ako. Kumpara sa kong mga igsuon. Ayaw ka bala ka din, Nina. Akong hangyoon si Mommy og Daddy nga dinhin na lang una ka stay sa amo. Sure ka? Yes. Well, dako man akong room. Og malipay sad ko kay naa ka nga kauban ako pirmi. Salamat kayo, Nay. Pero, okay na ka na si mong kinikanan, Nay. Way problema, day nina. Kung unsay gusto sa among anak, amo gining ihatag. Thanks, Dad. Salamat kaayo, Tito. Kay swerte ni mo sa imong ginikanan, Lay. O, gistoryahan ako nila bayan sa imong kahimtang. Ano kung sad kayo kung di ka makapadayon sa imong pag-eskwela? Maong nakaunahon na mi nga kami mao'y mo pa-eskwela og tiwas nimo. Tinuod, Tito? Salamat! Salamat kayo, Tito! Asa naman is Lay? Kanina naman unta mi namunghi. Wa pa man dinis among abutanan. Huwag ka nga sa imong uyab. Excuse me? Oh. Wow. Kagwapo. Sorry ha. Sa'yo pa nga ako pag-approach nimo. Gani na ko nakabantay nimo nga nagbarog ka din eh. Nagpaabot ka sa komika. Og FYI, wa ko'y uyab. Sa imong kagwapa. Wag yan. Asa ko tuo. Uy, sama to siya? Mukalit lang ko nga, mukalit lang sa glakaw. Wait, klaro. Dili naman hinoon ko makatukoy. Sige, balik-balik sa kung nauna ang naong at totohana. Mysterious kayo sa para nako. Ay, ambot. Naunsa ka diha, uy. Day! Gi-accept ni Kian ako friend request. Kian? Kita ba na ba? Hala, kanang gwapo sa tong spoiled good. Wait, pakitanti ka ha? Kani ba? Kani siya? Ayoko ingna nga, waka makabantay na niya. Siya? Siya man itong ituol na kong hapon. Kian di ang pangalan. Hoy! Nakasabot ko kung ano nakatutok maayo niya. Kay gwapo masagod kaayo siya. Pero, hoy, ako rin siya ha. Kasabot, ako rin si Kian. Lay. Happy naman yung GS prom. Pag-prepare na mo ha. Yes, sir. Nina,
Kuya daan niya, magpalit tag gown for JS prom. Ha? Uy, ikaw lang day, uy. Okay na ko. Napamang ko yung mga dress before. Mawalan ta ko sa loob. Okay, sige. Inig lunch break, kay makipanglakaw ka ni daddy. Magpalit ko. Pwede mag-share og table, miss? Sige yan. Wa di ay laing available nga table? Occupied na tanan? Okay ra? Sige, lingkod. Ay, salamat. Nakabantay ko ba? Nga, pwede na lang kang maabtan ako nga mag-inusara. Okay, close friends? Naaman. Pero mas kinahanan sa ko mag-inusara kay mas peaceful. Ikaw? Nganong nag-inusara naman sa ka? Parehas sa imong rason. Magkasinabot dito kung mao. Abi ni mo, murag gid na something ni mo, miss. Kada kita na ko ni mo, murag na mo magnet na ako nga budol ko ni mo. Ha? Kung interesado ko nga makaila pagi ko ni mo. Pasensya na pero kung sa may plano ni mo, wa pa lang sa kong nahuna. Excuse me. Sama ko eh. Nang ginayang mo ko sa kong gibuhat nga nalikay ko ni Kian. Pero, mas maayo sa do. Lisod ang makitaan mi nila eh. Basigla inon ni pagsapot. Huwag malain sa dunya siya na ako. Ang gonon ako. Paspas kayo ang akong heartbeat basta naa siya. Nga naman ka. In love na ka, day. In love gidayon? Bago pa gani ko nakailan niya? Why? For your information, di na sa gidugayon o sa kabag-uhon pa lang. Kung ma-in love gani ka, day, ma-in love na jud ka. Day. Grabe ka busy ang mga estudyante para sa prom. Labi naming mga senior na. Kaya last prom na ninamo. Pero ang buto eh. Ganong murag dili mo ko excited. Sige yan. Siya ka na napadung din eh. Hindi ko sobrasad ang akong heartbeat. Uy. Di balik pa siya siyang aki. Naglikay sa siya na ako. Tay! Lay. Ganun sa ka, uy. Nano kay Paris sinig prom? Sige sa man. Si Kian! Ako na siyang gisugot! Nanguyab din siya ni mo? Oo! Nahibong bitaw ko nga kalit lang siya panguyab na ako. O niya, lain sa kayo mapadigdi ako. So, mo to, kami na. Nina? Bilib ka siguro kay kasi mong kaugalingon, no? Unsa? Napakipinaingon-ingon ako nga interesado ka na ako. Unya pagkasunod adlaw, uyab na din mo sa kong amiga? Nilay? Nagkasabot ko nga naglikay ka na ako. Di sana ko batasan nga mamugos. Pero ayog lain na. Ayog lain na sa pagsabot nina. Kaya tinuod lang itong akong gisulti nimo nga interesado ko nimo. Sa tinuod lang, murag na in love ako nimo. Pero ako may baw kung ganong likay ka na ako. Sorry, Kian. Pero dili ta pwede. Ang kuno na ako nga nakagusto sa kunin mo. Pero di nila takuto ba? Nina. Sa tinuod lang, lisod kayo para na ako nga mulikay ni Kian. Pero mas gihatagan ako og importansya nga mong friendship nila eh. Dako ko ugot ang kabubuto niya og sa iyang pamilya. Maong mas gipili na ako nga maglikay na lang yun. Dini na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN.